Ngayon si Reggie. Kolosas 3:11, si Kristo ang tanan ug ana sa tanan. So mabuhat ba na nimo brad nga kung tawra ka, tawras Kristo, mabuhat ba na nimo nga si Kristo ana sa tanan ha? Tanang lugar, gitawag na to na siya sa Latin og omnipresent. Kung tawras Kristo brad, mabuhat po na nimo brad nga naa ka diri naglingkod, napo ka sa babaw rang mga kahoy dra brad. Gwapo kay pangutana brad. Oh? Dili. Oh, daw. Tugan tas tinuod. Nga naman dili. Tubago na ko. Dili man ko si Kristo. Mo may problema ninyo. Ikumpara ko nimong Kristo. Okay. So kanang walay tao nga makabuhat anang nasa nabasa ano sa Kolosas 3:11 nga si Kristo ang tanan ug ana sa tanang dapit, no? So dira nagpamatuod nga si Kristo Dios, di ba? Diri sa Hebreo 1:8 ingon ang bahin sa anak, di ba? Ang Dios ama nag-ingon, ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kahangkuran. Ang Dios amahan ay nag-ingon ha, o gipamatud-an diri sa Kolosas 3:11 nga dili nimo mabuhat ang mabuhat ni Kristo. Si Kristo ang tanan ug ana sa tanang dapit. Di man na mabuhat og tao brad, so nagpasabot ato sa iyahang pagka-Dios, no, og divinity of Christ. So mao to brad, di na ko mo kuan kay nangutana ra man ko. Tubago na.